buntag mga guys. So mao ni karon mga guys, mamahaw mi sa akong asawa nako puhon mga guys. Don't matter the background mga guys ha. Pasensya na mo sa background. Kung morning higayon mga guys nga akong pinakaganahan nga magkaon mi nga magdungan sa akong asawa nya kay busy ba po mi sa mong trabaho. Nabi mi tagsa katrabaho mga guys. Mao samtang naay panahon nga gauban mo magdungan gid mo kanunay o magdungan gid mo kaon bisan sa pagkaon tante gid magdungan sa pagkaon. Mao gid mga guys. So daghan kayong salamat mga guys sa inyong suporta. Hinaot nga mag-subscribe mo sa akong YouTube channel Kuya RR o mayong buntag o mayong gabi mayong